Ay, kinsay na mato nako. Imong ganhanan, tagak balagi. Ikaw ang bata ka, makabalos ra ko nimo ron. Balot ya hapon, piang na manggani ka. Piang bitaw, piangan punta kang bata ka. Agaray. Bleh! Ah! Naalang gihapon kay pamation mataa ka. Mubalik ra gihapon ka sa kuwa aron mangayog pasaylo. Tami, tami! Uy, nga naman siya, nagdagandagan man ka, madagma lagi ka din ha. Tami, perting iguwa, uy. Unsay naiko? Tagak lagi tami, lagubugod. Unsay natagak ug unsay naglagubo? Ang kapriti tami ba, akong gibato. Luog ya kay nang tami, oy, hagbunggod. Hala ka siyan, imong gibato. Sigurado jud ka nga natagak siyan. Natagak lagi tami, nahayang manggani. Hala ka siya, nakasala ka sa kapre. Kanang mga kapre gud siyan, dili na nimo pwede binuangan. Kay nagpuyo ra man na sila dira. Alangan be, iyaman ko hadlukon hadlukon. Pangit ba kaayog naw? Wa mo siyan bay, sige panginaway. Tinud bitaw, pangit kay naw. Mumo kaayo. Siyan, pangayo dag pasaylo dito. Nagyugay batiyon ron ba? Lain ra ba ng kapriyan kung imong hilabtan? Mubalos gyud na siyan ba? Dili ko oy. Ikaw di ay. Pagam gyud ning bataan ni ron. Kabalos ra gihapon ko nimong mataa ka. Silutan ta ka kay nakasala ka nako. Tami, di na ko kalakaw. Uy, naunsa man ka siyan? Di naman kakalakaw. Amot lang ni Tami oy, bag-o naman eh. Lingkod riya siya no kay atong himulsuhan. Bidog ya atong himulsuhan. Dili maliok ting isa ka tilno. Dili jud, way kusog. Siyan, mangayo jud kag pasaylo didto sa kapre. Kay gibuyag ka sa kapre. Ni, dili ko oy. Dili ni mo ulian siyan kung dili ka mobalik didto. Yaga-yagaon man kog kagod, sige makagpamato. Dili ko ato oy kay maot man kay tugnaw. Na, dili gyud ni maulian imong tail siyan. Ikaw na ato dito tita may kaw. Kay dili ako kalakaw. Sige siyan, akong paningkamutan. Iyo, kapre. Nakadala. Asa man tong kapre ato? Wala man dire. Eh, unsay imong tuyo? Uy, naram di ka dira ang kapriha ka. Ako mangod ba si Sean? Dili nakalakaw. Kay nakasala man siya. Mao to'y angay niya. Pasayloan ang gusto siya be. Wa man gud to'y buot good. Mapasaylo na ko siya, pero naay kondisyon. Sa nga kondisyon kapre, sigarilyo? Dili ko makadaot na sa langs. Unsa man gyud mo gusto para maayo lang siya. Ako siyang ayuhon, pero diri na siya nako papuyon. Di na pwede kapre oy. Aw, kung di ka musugot, ikaw na lang akong papuyon diri. Na, bahala ka dira oy.